Sa sinultihan ni Hebrew ang nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos manimo ako. Lisod alang kanimo ang pagpatid sa mga ugo-ug tubag ako mao si Jesus nga imuhang apan gamay og tindog kay ako nagpakita karon nga hain alang ni inyong maong tulo sa pagtudlo kanilang aron alagad ug magpangdugon sa mga pangdiin ako inyong makita og sa mga butang ako magpakita kanila magpalit ng kawas kanina gikan sa mga tao o sa mga hintil paatuon pagtuan na ko kami sa pagpabuka sa ilang mata aron silang gikan sa kahit ngadto sa kahayag ug gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa Dios aron makadawat sila og kapasayloan sa ilahang mga sala ug usa ka dapit uban sa mga balaan pinaagi sa pagtuo kanako tungod niini o Hari Agripa wala ako nag-video guys dalian magsinag sa langit nung pananawon Ginoon gipahibalo nako unang bye bye, thank you for watching, I love you all. dito sa Damas